and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? May paway una makadiyot si Jeric sud sa sakyanan. Mao nga manoroy lang una may dinilap din sa paypayan si Jera. Pahimos lang namo ningi kayo na. Dili sad ka na ako mahimong ibili ni daddy nimo kay tingalik sa puto na side. Ano pa? Jera, ayaw paglugnot. Pugat ka na ba ya, ha? Unsa ba imong nakita da sa luyo, ha? Ayaw paglugnot. Abigail? Oh. Andi. Abigail? Diha ka lang, please. Diha ka lang. Ayaw pagduol ako. Abi? Niauban namo ang akong bana. Dili ko gusto ka samok, Andy. Please, maluoy ka. Please. Ayaw pagduol mo ni Chera. Di na ba ko mahimong makapadool nimo? Bisan isip suod na lang nimo higay? Masuko si Jeric. Abigail? Diha ka lang kutob, please. Babe? Wa siya din sa mong gilingkuran ka kanina. Ay, natika siya. Nag-comfort room usap. Paabutan ko na lang siya din, makadiyot. Maglantaw-lantaw na lang una ko sa kawas. Oh, wait. Waiter? Yes, ma'am. Katong kauban akong lalaki ganina? Nagka-order na ba siya? Yes, ma'am. Kami na yung order. Usa ka seafood platter. Okay. May lain ka pang idungag, ma'am. Ano yung juice, right? Usa ka 4-season nga juice? Ang picture, ma'am. Ang anli. Oh, sige ka na. Sige, ma'am. Anything else? No, na. Kana na lang. Oh, wait. Nakabantay ka pa ko nahain pa ingon ang akong kauban kanina? Murag siya mo tong kalit midagan paingon sa baybayon, ma'am. Unsa? Nga naman. Uwa ko may baw, ma'am. Basta kay kalit lang siyang midagan, ma'am. Human maglantaw-lantaw diya sa ubos. Unsa? Shh, hilom na. Hilom na, anak. Hilom na. Niyata doon sa sakyanan ni Daddy. Dili mahimong magsaba-saba, ha? Kay makamata si Daddy ni mo. Abigail? Misunod ka dyan na mo. Paspasan ko pa akong lakang. Dili mahimong makita siya ni Jeric. Ni Anat, ha? Wa si Jeric tinisod sa sakyanan. Hain mo kasi pa ingon. Shh, Jera, ni Anat, ha? Hilom na. Ni Anang imong daddy, oh. Oh, hilom na, hilom na. Ay, salamat. Ay! Scared? Ha? Nakurat lang. Kanaw, Unsa? niya ka malingkod sa driver's seat. Gawas lang kung makahimo ka sa pagsibog sa imong kilid samtang nagbit-bit ang bata. May mong dilikan manawag. Sige. Sorry. Manaog na lang ko. Excuse, Ona. Diyos ko. Hinahot pa unta ngawa na si Andy sa palibot. Dili mahimong mag-apot sila ni Jeric. Tana, mamauli na ta. Huwag ka na gustong pabuton. Ha? Paabutan? Wa man ko'y kipaabot. Di ka siguro ka. Jeric. Jeric, unsay? For the third time, I was willing to give this marriage a chance, Abigail. Pero matag higayon nga buhaton ko ka na. Everything just fall apart. Jeric, wa ko makasabot. Ay napagpabuang-buang pa. Ha? Nagtuog yung ka nga natuog ko. Pero wa. I was watching every step that you made. Jeric. Gisungdan ta ka, Abi. Gusto talang unta kang lantaon.
Malipay na ko nga makita ka nga nalingaw. Pero maudi ay nga nalingaw ka kay may lain na yung nagpalingaw ni mo. May kikatagbo ka! Ginoo ko, Jeric. No! Ayaw gamit ang pangalan sa Ginoo. Ayaw ka naglito ka kay dili angay ni mo. Jeric, wa! Pagkakon! Lakip sa atong pagpanuroy, uban gihapon ni mo siya. Tingali, dali mo siyang gitawgan o gipahibaw ka ganiya. Unsa no? Gisultihan mo siya! Kay kunwa pa, imposible nga mahibaw siya kung hain kita karon. Gusto kang mamahimong kabahin sa tanang pangitabo sa itong kinabuhi ang imong kabit. Jeric, tuhu'i ko. Sulagma lang nga nakakita mi din. Huwag ko masayot nga. Sakpa ko nito. Jeric. Bisan unsaon, di kagud kasaligan. Ug karon, gimahayan ko ang gibuhian ko mga pung kagabi. Kay bisan kanusa, wa na'y paingnan ka nga itong kaminyon. Shit. Wala ang tako'y planong sundan pa si Abigail. Sa pagbalik sa sakyanan. Pero nakita ko si Jeric na may tanaw na mo. Nakita mo niya og masukanan kayo siyang tanaw. Kahit ano ba nakita ko pa man si Abby din eh. Kung ano bang di ko man mapugna ng akong kaugalingon sa pagduol niya. Nakita ko ni Jeric na may duol ni Abby. Nakasiguro ko niya na siya tinanawan kanina. Oh, tingaligon sa inyo buhaton ni Abby. Bibiya ang ilang sakinan. Oh. Di na, ito na. Mamauli ito. Ha? Pero, nagka-order na ta. Di ba mahimo nga i-take out na to? Di ba usap mahimo nga kanon na lang una nato din sa dili pa ta mamauli. Mas lami kanon ng seafoods kung init pa. Okay, sige. Let's go. Matod sa waiter ganina nga, kalit ka kuno midagan pa ingon dinhi. May nakita ka pang kaila? Oh. Kinsa? Wa ka ba kaila? Babae o lalaki? Lalaki. Classmate ako sa una. Baby, hello ma. Nakulat ang bata, Jeric. Wa ko'y labot. Sod. Pagdali. Dura! Sir! Dura! Sir! Nana, sir! Wa ang bata, pagdali! Oo, sir! Ang bigyan ng bata ba? Jeric. Yata kang bata. May dagan patang kinahalang ng pagsultihan sa atong lawak, Abigail. Ang bigyan ng dali. Salamat nang. Nangyang didisod sa iyang baga. Sige, dai. Ato sa kami. Magkapasupasok na kami kaya aron mahilog po ito. Sunod ako karon dayon. Kinuha ko. Wala may katapusan kiniktanan ko pag-antos. Hangtod asa, Ginoo. Abigail! Ana. Lakit! Jeric. Dole ko. Jeric. Nga nung mahila ka. Wa pa ko'y gibuhat, Abi. Aron muhila ka. Wa ko'y daotang gibuhat. So dili na daotan karon ang pagpanlaki. Wa ko'y laki. Bakakong! Sus! Nga naman, Abigail!
Unsay akong pagkuwang. Unsay akong gibuhat aron inon ko nimo ini. Nganong kinahanglan tong tuhod ko nimo? Dili na tinuod. Wa ta katuntuha. Bisan ka nun sa dili ko na buhaton ni mo, Jeric. Saksi ko ang Ginoo. Ayaw iapil ang Ginoo sa imong tabakakon. Jeric, ikapoy na ko. So am I. Kung wala nagipaglaom nga magbalinaw ng atong pagpuyo. Bisan sakit. Mas may pagmagbuwag na lang ta. Unsa? Ug nagtuo kang buhi ang takas na kong kasayom. Nung ka, Abigail, di takahatagan sa mong gusto. Magpabilin ka uban ako hangtod sa mong kamatayon! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!